I love you, Vicky. Oh, Joel. Manay tinuod, Vic. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. Makalitan man sa tanim mo, eh. Pwede katagan sa kunimog time sa pag-una-una. Okay ra, Vic. Huwag mo sa kumagtanay. Andam kong magpaabot. Hangtod ka nung sa kamaluoy na ako. Ha? Nanguyab kang Vicky? Oh, ba dyan? Nga naman, day. Hakay. Naunmahanon ko rin mo na. Ha? Unsay naunhan, God? Oh, kung may, ang tinuod, nagplano ko nga manguyab ni Vicky. Oh, unsa? Atas lang ko kay manguyab rin ka niya. Salamat, bay. Vic, taw-taw naman gid ko nga nanguyab ni mo. Kapag ito, maluoy na ko. Bitaw, well. Nakita na ko nga seryoso kasi mong tinguha din ako. Mao nga, ako na kang gisugot, well. Oh, tinuod, Vic. Uyab na ta. O, lagi. Uyab na ta. Salamat kayo, Vicky. Oh, may noon kay sugot kang Vicky. Di pa sabi daw kay Kubay, kay isugot na gid ko niya. Congrats, bay. Salamat, bay Jun. Pangga, wa kay lakaw ron? Manglaag ta? Unsa tayo mong gitawag na ako? Pangga? Ah. Oo, manay ganahan ako nga atong tawganay, Pangga. Okay ra ka nga, manay atong call sign. Okay naman. Kana na lang atong call sign. Pangga. I love you, Pangga. I love you too, Pangga. Nya, saban, manglaag ta? Sige. Um, ah, Pangga. Nga nagod in taong nanood man ta din eh. Abi ba na akong manglaag ta? Kapoy mo ko Pangga eh. Huway sa ta. Sige, pahuway lang sa diha. Unya na lang ta mo sorry kung makapahuway ka na. Kita lang kung duha ang mamahuli ka. Dali, dali. Uy! Ikaw ba mamira man ka, uy? Pari ko, dali ko. Abi, Ikaw ba karagit kay ka, uy? nga naman. Mayo kay kang mga tik, uy. Paingon-ingon dayon na mga laag. Unya dito, na dito yung plano. Nga naman ko di ay. Uy, pito ta. Mao gani, nga nisugot na lang sa ko si mong gusto. Mm, Mm, I love you, Pangga. I love you too, Pangga. Bebel, akong tanaw niya ni Vicky ba? Malipayon man kayo mo. O kay kay, kasi nabot mang ibig tanong butang. Ano yung lindot? Nya, basta ba yung kasal sa uminyo? Nga, huwag pa na sa mong plano, be. Kung magminyo ang iyong bay, kung akong abay sa kasal, ha? Oo ba? Gila ay naman ko sa akong kinabuhi ay. Unsa man ka, Joel? Naginuktok ka man, diha? Ma. Una-una lang ko ba? Kataas naman akong edad niya. Huwag pa mong ko'y pamilya. Oh, pag miniyo na. Naa naman ka kay uyab. Ha? Magtipon? O Pangga, gusto na ko nga magtipon ng una ta. Dili di ka ganahan na magpakasal na ako, Pangga. Oh, gano'n. Nakan kayo eh. Pero, pamukod ko itinikom. Maong magtipon lang una ta, ha? Sige. Unya asa man ta puyo, Pangga. Mangita na taga atong kapuyan. O saman Pangga, okay na ka ining atong gipuyan? Okay ra, Pangga, oy. Bahala og dili sinindot gud basta kauban lang ti ka.
Salamat, Pangga. Mwah. I love you. I love you too, Pangga. Bay, nakinig ka. Nga naman, bay. Ngita to si mami mo. Ha? Nga naman? Ako may bawi. Atuwa lang. Ma'am. Di patawag man kuno ko nimo, ma'am. Gipatawag ti ka kay may importante kung tuyo nimo. Oh, unsa man na, ma'am? Kuwang taog tao sa pikas nato nga branch sa Butuan, maong ikaw ang akong ipada dito. Ha? Malayo di ka na ko, Pangga. Huwag ito mahimo ini, Pangga. Kay trabaho mo na nga kung ato. Onya, kano sa mga kamugikan, Pangga? Sa labing daling panahon, Pangga. Ay, kamingaw ba din eh. Sa mga Bay Joel. Notebook man ka. Bay, ilaay mood ko din eh, bay. Imingaw mo sa kong pinanggaw eh. Doon ana sa ko sa una bay. Happy ka na gabi. Manawag ko sa kong asawa. Pero dugay, ana naman ka. Kumusta naman ka, Pangga? Gimingaw ka ayo ni mo, Pangga. Parihas kita. Mingaw sa ko nimo. Kano sa mga kamuli dire? Sige lang. Mutong nga lang niya kong kalit, ha? Pero di ba karon kay bago ba mo ko dari? Sige, Pangga. Amping permi dia, ha? O, Pangga. O, ikaw sa daha pag-amping diha. Dili pa ka mo paulit dire? Di pagid Pangga kay ni pauli lang akong kauban sa ila. Unya, kano sa mga kamuli dire? Basig sa sunod buwan patingali. Sige, Pangga. Ang sa Miss Vicky? Hindi man mo reply sa akong message. Tawag ko sa... Sige lang bagting. Ang saan ka na siya? Ha? Mupauli ka sa inyo? Oo, bay. Ako sa tong ulion akong pinangga dito eh. Ikaw lang si bahala din ha? Oh, may problema bay. Gusto. Balik bay tayo no? Oo, bay. Gang! Pangga! Ablihin yung pultahan! Pangga! Joel. Oh. Si Vicky ba ang imong gipangita? Oo, nang. Nakakita ka kung hain siya, nang? Wa naman siya diha magpuyo sa inyo dong. Ha? Naibaw ba ka kung hain siya mapuyo, nang? Nag-ipon naman silang June. Unsa? Unsa ding inyong gibuhat nako, John? Pigi? Well, pasaylo ako. Silo alam mi bay. Mauday nga, di ka na mutubag sa kong mga message mo. Kinagtipo na di mo salpahis mo doha. Well, imo ning sa. Kay kung nagpakabana ka pa nako, kunia ka pa uban nako, dili ud ako matintal ni June. Mabawa na katarungan na, uy, Vicky. Huwag ikaw sampay. Naibawa ba nung ka? Nga nagtipo namin ni Vicky. Anong imo pa ba siyang gitintal, ha? Sorry kay bay. Dugay na konsulti nimo nga nagagusto ko ni Vicky. Ugaling lang kay naunhan ko nimo. Hangtod nga nalayo ka niya ug nagkasinabot ni. Ang nasalbahis mo. Pasayloan na lang, Miguel. Ingot-ingot ka pag mamahal ko ni mo. Pero di ka na kasaligan. Bakakon ka! Sinabi mo, ako lang ang mahal mo. Mura ko gidatugan sa kalibutan sa akong nasayran na may lain ng kaipon si Vicky. Ako na lang silang ipasagdan. Kaya naibaw mo ko nga nawa na ang gugma ni Vicky dahil ako. Din na lang kutob o dagang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN.
Mao kita mga hikalang kaagi ni Joel nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, sinungaling ka pala. Sinungaling ka pala, oh makumot. Ang mong kaagi, gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Parsuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamusap mga hikala o mga sukin ti Panginaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakakot. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangina.